Gipagawas na og listahan ang PAGASA sa mga pangalan sa bagyo nga posibleng mosulod sa Philippine Area of Responsibility karong tuiga. Ni ang report ni Luan Mayrondina. Kini naglakip sa mga pangan nga Aghon, Butchoy, Karina, Dindo, Enteng, Ferdy, Hener, Helen, Igni, Julian, Christine, Leon, Marcy, Nika, Ophel, Pipito, Kerubin, Romina, Shoni, Tonyo, Opang, Vicky, Warren, Yoyong ug Zosimo. Apan kun mahurot na ang tanang 25 ka mga pangan, may giandam pa ang PAGASA nga mga auxiliary names. Hinon matod sa Visayas PAGASA Regional Services Division nga base sa tropical cyclone threat potential gikan Enero 1 hangtod Enero 16, menos ang tsansa nga may maumol nga bagyo nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa gihapon, easterlies kun ang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa Visayas ug Mindanao. Samtang hanging amihan gihapon ang nagpasulabi sa Luzon. Expected na init ug igang na panahon, magbantay lang ta kini mga isolated rain showers ug localized thunderstorms, pero taas ang time gihapon na makasinati tang walay uwan or maayong tempo ng panahon. Uban ni Marlon Melgazo, ug Rod Prado, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.